Spirit children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta sa dedikasyon sa Basilika sa Litran or dedication of the Lateran Basilica. Kaning Lateran kuan siya handumana ni sa dagkong mga dato nga pamilya nga Laterani nga maoy naghimog mga dagkong mga palasyo para tigumanan sa mga kadagkuan sa gobernador sa Roma, mga senador, congressman siguro. Nya sa dihang nahimo natang nadawat sa Roman government ang atong Katoliko nga tinuhuan sa mga tunga-tunga sa 4th century or sinugdanan sa 4th century, gipang-convert ni sila og mga basilika. So usa niini kaning gitawag natog Litran, Basilika sa Litran, mo'y unang gigamit sa atong Santo Papa or ang bishop sa Roma na iyang katedral o iya sang puy-anan. So gi-convert niya ni ngadto sa pagkasimbahan. So mo ni ang unang simbahan nga dako sa atong kaning simbahan Katoliko o gitawag ni siya o mother sa tanan nga mga church buildings sa Roman Catholic Church. Apil na ning ato dinhi. Muna nga gihandom ni nato o gipasidunggan ang Ginoo tungod ni ining dako kaayong grasya diin gitigom ang mga Katoliko sa dagko nga mga gatherings ni ining maong lugar. Busa uban sa pagpasalamat sa Ginoo, iampo nato ang tibuok simbahan nga malig-on sa makalig-on sa building nga atong gipanghimo o magpadayon sa pagkaylap. Apil na sad ang atong pag-ampo nga mahunong na kining pandemya nga giangto sa katawhan karon, labi na dinhi sa atong nasod, ug ang ato usab nga mga benefactors and donors na nagsigigtabang nato dinhi, mahimo unta sad silang mabungahon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit O o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita.
O Dios, alang sa imong kaugalingon, nagaandam ikaw tunhay nga puloy-anan nga ginama sa mga buhi o piniling bato. Pilo-pilua dinhi sa imong simbahan ang gahom sa grasya nga imong gihatag aron ang buutan nimong katawhan kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo, dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan, ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan, ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Ug giingnan niya ako, kining tubigan nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugso ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda, kay moabot man didto kining tubiga ug tab-ang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga, mamunga sila matag bulan, ug mga bunga nga makaon, mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ang makagagahom nga Dios aniya uban ka nato. Ang Dios ni Jacob mauwang atong dalang panan. Ang makagagahom nga Dios aniya uban ka nato. Ang Dios ni Jacob mauwang atong dalang panan. Ang Dios mao ang atong dalang panan ug ang atong kusog. Ang kanunay panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kita'y gikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matay-ug, ug ang mga bukid mabanlod, ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahom nga Dios aniya uban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa siyudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala
kaniya inighayag sa banag-banag. Ang makagagahong nga Dios aniya uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalampanan. Ang Ginoo sa kagahuman ania uban kanato. Ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo tanawa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahigulungang mga butang ngayang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagahong nga Dios aniya uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalampanan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, kami mga kauban sa buhat nga naghiusa pag-alagad sa Dios ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mao usab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako ug sama sa usa ka batid nga panday gipahimutan ko ang sukaranan ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Hesukristo ingon nga bugtong sukaranan ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan na ang Ginoong Jesus, awit sa magpagkain. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa pagsaylo busa miadto sa Hesus sa Jerusalem. Didto sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligyag, mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati, dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nagingon,
ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og 6 ka tuig ang pagbuhat niining temploha, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot og langit nung templo. Nya kini kunong maong templo, matud pa ni Propeta Ezekiel nga nakakita ani na ay tubig na nagbaha. Nya kining tubig na nagbaha gikan sa templo, kutob sa moinom, kutob sa mga isda, kutob sa mga kahoy nga motubo og makasuyop aning tubiga mahimong buhi. Unya kung dunay mga sakit, matambalan sad aning maong kuan tubig. Nya ang kahoy nga maduol ani magsigig panahon, magsigig pamunga, way hunong. So kining temploha mao ni ang templos Ginoo. Nya kanus amon ta makaingon nga templo na sa Ginoo. Kung magdisko sa sulod adto dito magsugal, templo na sa Ginoo. Mo na. Nakoy nabasahan sa internet, akong gibasa ang mga komentaris ani bang panahon aning selebrasyon sa dedication sa Lateran Basilica. Si San Agustin, kay bag-o pa man ni siyang natukod panahon nilang San Agustin, natukod ni or na turnover ni nato murag mga naa sa mga 350 AD. Nga San Agustin, mo biyan ay pagkatao niya nga ris 400 AD. Na kunoy usa ka inila kaayo nga philosopher o official sa Roman Empire, ginganlag Victorinos. Kanis Victorinos, pertigyod ka inila, porte ka influential, pero pagan siya, pagano ba? Di siya musod og simbahan, ana. Kausa ko no, ambot nihisgot raman sa si San Agustin nga na ako no'y nagtupad sila, nag-usa ka gadiring ba nga naay tupad ni si Victorinos nga iyang gihunghungan. Ambot dili ba sa gato si Agustin mo iyang gihunghungan? San Agustin, nihonghong ko no si Victorinos nga sa ako ba yang kasing-kasing, Katoliko ba ako? Nya gitubag sa kuno siya atong iyang gihunghungan na Katoliko. Siya, di ko mo too, hangtod na makita ti ka nga musod sa simbahan. Ingon sa kunos Victorinos, ngano man din ang bungbong sa simbahan, mo na makapahibo na tong Katoliko. Kani kuno bang walls ba sa simbahan? Nganong musod magigadiha sa walls sa simbahan, mao ba na makapahimo ni mong Katoliko? Ana, pilosopo god di. Kamo sa inyong tubag. Kanibang pultahan, kanibang bongbong sa simbahan, nga musod kita dinhi aron mahimot ang balaan or mahimot ang tinuod nga Katoliko. Ang sa inyong tubag, yes or no? Ang tanawa, di bawasan mo katubag. Ang tubag is yes. Yes, yun. Kaya nga naman, tinuod, ang bungbong dili makapahimong Kristiyano, pero tungod sa bungbong
dunay nahitabo nga mga butang sa sulod na importante kaayo para mahimutang tinuod nga Katoliko. Kanang bongbong, kanang walls, maunay nag-determine unsay buluhaton sa sulod. Padanglitan ang bongbong sa kidlap-kidlap. Kana ba may magsayaw-sayaw nga? Amot, Brad Loloy, kasuod ba na? Ako kasuod ba na kausa? Kaduha mo to. Hindi kakita ni mo siyang bongbong, ang design palang daan sa bongbong, wa na, kay bao nakakonsepto asulod, di ba? Kana sa dayang mga bongbong sa butang to, mga salon, mga barber shop. O di ba, lahi sa silang bongbong. Kay lahi mas activity dito sulod. Ang bongbong sa kanang wall sa mga department store, mga malls, lahi sa na siyang bongbong. Ang bongbong sa mga dagko kayo nga mga arena, kanang tuwa dito ang football game, tuwa dito ang baseball, lahi po sila bongbong. Muna ang simbahan, lahi sa siyang bongbong. So ang bongbong sa simbahan ug ang bongbong sa ubang mga buildings mao'y nagdetermine unsay activity na sa sulod. Ug ang activity sa sulod dili madisturbo kay nga naman naghatag mag-signal ang bongbong nga mao ni activity dire. Kung wa kay apil ani ayaw sud. Mao na siya. Mo nang nahimo tong istorya sa una, outside the church there is no salvation. Kung di ka mosuod og simbahan, di gyud ka maluwas. Kaya nga naman, di aman ang activity sulod simbahan sa maning misa, bunyag, kanang 7 ka sakramento, more or less, ni aman na himua sa simbahan. Gawas las hilog sa masakiton, na pwede hibuon na sa balay. Pero hapitan ng sakramento ni agid sud sa simbahan. Muna, importante kayo ang bongbong matod pa ni San Agustin. Muna, ididikit gani ang simbahan, pasabot hastang iyang mga bongbong gihimong balaan mo to pagdidikit nato dinhi atong October 9 timing sa no kay November 9 sa day ang dedication sa atong Mother Church. Murag naka-timing sa dawa gid tuyo So dumdumo na sana natong October 9 nga mao na gid na ang handumanan o sana kaning dedication anniversary sa atong dedication din simbahan. Timing kayo nga November 9 sad ang Mother Church na Basilika sa Litran. Karon niingon ang atong ikaduhang pagbasa na ang templo sa Dios mao ang katawhan. Ang atong lawas mao ang templo sa Dios. Karon unsaon man nato aron ang atong lawas mahimong balaan? Unsa may bungbong sa atong lawas or sa atong pagkatao? Ang atong unod. Kani atong naong ba? Kanang naong gud mo. Mo nay bungbong. Pulos man ta tawo naong, pero magdepende sa binuhatan. So ang ato sang binuhatan sa atong lawas mao sa mo determine tinuod batang Katoliko o dili. Sama sa daning simbahan nga ang gibuhat diha sa sulod mao sa magtimaan tinuod ba ni nga simbahan nga Katoliko ang gibuhat sa sulod. Kita sad unsa man say atong ginabuhat mao sad nay maghatag og tinuod nga kahulugan sa atong kinabuhi. Muna si Jesus ningon siya, gub-aning temploha, pasabot niya iyang lawas. Ako ning tukuron pag-usab sa 3 ka adlaw. Nakit-an dayon, nga nabanhaw man siya, ang iya daing lawas balaan. Templo gid siya sa Ginoo. Nakaron, musta man na inyong binuhatan? Nagpaila ba na templo mo sa Ginoo? Hoy. Wa ka kaybaw. Ang templo lagi sa Ginoo matod pa naghatag og kinabuhi, naghatag og mga maayong bunga. Sa to pa ang imong lawas og naghatag og kinabuhi, sa to pa templo kas Ginoo. Kung ang mga gitanong sa Ginoo nga mga kahoy mabuhi og ang mga mananap, mga isda, mga langgam nga gihimos Ginoo mabuhi pinaagis imong lawas, templo kas Ginoo.
Pero ika na'y mangulo anang illegal logging, illegal quarrying, illegal fishing, illegal mining, nagipatay na nimo ang hinimo sa Ginoo. Apil na sa tingali ng pagpakolors buhok, kis-kis kilay, paana diri, inom anang pills, siging palaygit, abortion, imo naman ang ipangpatay. Di ba? Di ang imong lawas, nahimo ng templos demonyo nga mo'y nagdahas kamatayon. Musbo na kong pangutana, musta maron imong lawas? Templo sa Ginoo o templos demonyo? Di na ka magyaw-yaw na to sa inyo. Kaya nigyaw-yaw nimo, buhat din na sa Ginoo day. Di na ka mamakak. Di na ka magsigdumot. Manggihatagon kag yuta, imo na nang idahatag ang yuta aron modako ang agianan. Di ka magsigig parking anang agianan. Wa ka maninda diha anang kilitsdan. Imo naman ang gipatay ang imong mamalitay, kay ang mamalitay ari na mas karsada, di matapsingan na sila sa mangaging sakyanan, kay ang imong tindahan naa mas kilitsdan. Di ba? Anya, templo pa kas Ginoo na o templos kwarta? Na, matod pa ni Kristo diri ay ayaw himo ang merkado, ang balay sa akong amahan. Lagot kay si ana nga kanabitang ang sentro na sa templo mao na ang kwarta. Mao bitan na din hindi gyud sentro nato ang kwarta. Unsa may sentro nato? Ang slot. Ang pagbaligya og slot aron nga duna kay divine unity, prosperity and satisfaction. Dili ang kwarta. Nya gusto ka og divine unity, prosperity and satisfaction, gusto ka na, dili? Gusto? O palit og slot. Di ba? Pasabot, ang sentro diha, kay nahigugma ka sa divine unity, prosperity, and satisfaction. Mo nang mugamit kag kwarta para ani. Dili kay mugamit kag kwarta aron magnegosyo. Kana bang, murabag mo ingon ka ba nga, makaginansya ko ani mo to na maligya og baka, mga salampati, mangilis og sinsiyo, ano bang money changer ba? Ang tumong pangwarta. Nya ikaw pa dir na maligya man kaanang divine DOPS SBFMM. Nangwarta sa ka. Magbantay sad ko nga di ko mangwarta. Unsaon man gamiton siya aron pagnindot sa atong buildings sa simbahan. Kay lagi, ang building, kung atong ayuhog buhat, o ipakita nato nga maoning lugara ang gamitonon sa pagpundok sa katawhan sa Dios, ang activities ni anang maong building, mahimong maghatag na balaan ang maong lugar, holy place. Muna inigtukod na to sa atong kumbinto, kinahanglan mo kita gyud nga kining building nga kumbinto, dili hotel. Naadto dito ang pari o ang madre. Mo check-in. Pwede makapuyo ang madre, pero dili na check-in kay holy place. No? Duda man muna ako. Anak mo pupuyo diya. Nga maghimo ta dihag multi-purpose hall, diin anha diha ang mga organizations, maghimog ilang opisina, aron mumlambo ang ilang organisasyon sa lay minister, sa katikis, sa FLA, sa mga youth, o uban pang mga organizations. Nya sa babaw, social hall, anaan mo na to mga training, mga seminar, nga Kristohanon, aron mulambo ta, di na siyang balaan ng mga buhat. Muna palit mo slot, aron matukod ni. Ang tumong aron na atay pagpalambo sa simbahan. Ana na siya. Wa ko mangwarta, jutay ra may isod na ko ray gamay sa akong bulsa. Oy, wa ko isod anay kanang palit og slot. Wa jud ko isod ang ako paganing stipend ipalit sa nakog slot. Kay ngano man kutob sa mopalit niini makabaton sa tubig nga naghatag og kinabuhi. Kay templo sa Dios ang atong tukuron, dili basta-basta. Ug usa niining makabuhi nga tubig or grasya, maunang divine unity, magkahiusa ang imong kinabuhi, prosperity, malambuon ang imong kinabuhi, dayon
satisfaction. Kana bang naa kay gitawag og contentment in life. Daghan kay karon, daghang kwarta, why unity? Dako sila nga clan, kay mga lumad na clan na nag-away, nagbinungulay, murag way mga silingan, pero mga paryente ra. O, di ba? Kinahanglan tag unity. Naay mga tao karon nga nangalusno ang ilang negosyo, nangalusno ang ilang kinabuhi. Nganuman, wa nay simba-simba. Wa nay ampo-ampo, kwarta ra gyud na nanga-stress ko, naghiko kong uban kay wa nay prosperity. Ana, labaw sa tanan naasay prosperous kay mga tao nga magsige tag ngigaan, induta nagkinabuhi, grabihan, induta kinabuhi. Pagkasunod adlaw nahibaw-an lang naghikog. Nga naman, why satisfaction? Kinsay makahatag ani? Ang templo nga mao si Kristo. Asa mo na makita? Diha sa atong pagpakighiusa sa dako nga simbahan, labi na gyud dinhi ron sa San Vicente Ferrer Paris. Kay naa sa Mama Mary. Amo nang Dopes SBF MM. Lingo-lingo, mamugi explain lang na nako ba kay dedication ba yaron. May na makahibaw ta nga kanang imong gipalit nga slot pagpalambo sa simbahan og mahimo na sad kang tuburan sa makabuhi nga tubig sa grasya sa Dios. Tuo mo, congratulations. Ug wa mo mutuo, simba mo ko sa bugma. Sige, mendog na ta. Mga igsuon, ang atong manunubos nagpuyo diha sa buhing templo sa iyang simbahan. Busa kita nga mga bahin ini maong templo mudangop usab sa atong panginahanglan ug muingon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang simbahan lukop sa kalibutan, mutubo diha sa kayusahan ug pagtuo, pinaagi sa pagkamasinugtanon ngadto sa atong Santo Papa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang kanasuran magpuyo diha sa kalinaw ug magsalikoy sa kasinang ug panag-indigay, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga alang ni atong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanaligdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong mga pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay mamahimong mga buhing bato sa walay katapusang templo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Mahigog baong amahan, gibanhaw mo ang lawas sa imong anak na mao ang templo dinhi sa kalibutan. Hatagi kami sa mga grasyang among gikinahanglan aron kami motubo isip imong mga bahin sa usa ka lawas ni Kristo. Pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo.
Amen. Amen. Kunin mo, Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at punita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo, paghari ang lahat ayon sa kalooban mo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan Ibigan sa sa imong mga kamot, alang alang sa sa pagdayeg pagmaya pagmaya sa sa iyang iyang ngalan, alang alang usab usab sa sa atong atong kapuslanan kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata ang among mga halad, hatagi kami nagaampo dinhi sa gahom sa mga sakramento ug sa mga bunga nga gisaad pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ikaw nga manggihatagon nagpakatakos pagpuyo sa balay sa pagampo aron na kanunay tinabangan sa imong grasya maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo nga masanag sa kinabuhing langitnon. Apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita imong gisanto sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo aron sa malipayo niya nga inahan nga daghan og mga anak mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans, kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa itong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay muman ang gingharian, ang kahulugan, himaya, ang sa kahamuran. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa,
Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, Di ano anay mo kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. longing for light, we wait in darkness, longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, brother, today. Magampo kita. O Dios, imong gipasabot kanamo ang langitnong Jerusalem, pinaagi sa yutanong timaan sa imong simbahan. Itugot nga gumikan sa among pagkalawat, mahimo kami nga templo sa imong grasya, o nga makasulod kami sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Lihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya.
Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod makadiyot, atong update sa nahalin sa atong mga slots sa DOPS SBFMM. Murag hinay halin gahapon da. Ang atong halin as of yesterday ning abot na og 147 slots. Pakpak. Na-analyze 59,853 slots ang available. Mag-ana maginig ka os-os. Usa ra gyud prinsipyo dinhi, no? Moingon ra gyud kas imong kaugalingon, mo palit ko at least one slot. Kana ra gyud. Mao ra gyud prinsipyo nya kita tanan mao na ato sige prinsipyo kada adlaw, karong buwana, karong simanaha mo palit ko og at least one slot. Kay gitagaan man ko sa Ginoo og sobra-sobra nga maka-afford ko one slot, palit ko labing minus one slot. Nya moingon sa dangosa, labing minus akong paliton 10 slots. Oh, di ba na? Dali ra kay ning hurot. Wala mamugwa lang. Unya, ang ako lang ihangyo nga kung mo padala mo kwarta or mo kontak mo nako, ayaw diretso sa akong numero kay daghan man kaayong nagsigig text didto ug mo kontak mo. Tanawa lang ang atong mga contact persons nga atong ipakita panahon sa atong online mass, especially during sa offertory song o sa final song. Ang atong contact persons nga official nga ako gining mga gisaligan, mao sila si Brad Bernardo Jacobi, Brad Loloy, nga mao ni ang atong head sa Finance Council, niya dayon si Hinara Laborte, ang atong treasurer sa parish, o ang akong personal secretary nga may magdasa kong schedule, magmonitor, si Remedios Ocaba. Kana ra gid silang tulo. Nya mao sanay inyong pwede tawagan, pwede sad maoy inyong gamiton ng ngalan para sa mga kwarta padala. Aron dili lang masintro nako kay tagsam sad ko ka oras sinoon dito magbarog sa kuan Palawan na mabahin-bahin sa mi barikuson sa na sila dito binarog. Siguro magina silang moabot ng kwarta dire kay mga honest man ni sila sigon sa akong nabatian wa ko kay baos tinuod ug honest begini sila, pero so far sa among kuyog-kuyog mao magiging sila ang akong mga kaning pinialan aning atong paghimo sa atong parokyal ministry. O na, kining tulo ka nga ra gyud. Naaga ni laingan mo imbitar ninyo, laig number, ayaw mo tuwa na. Yang ato sang account number sa bangko o sa GCash, naa sa dato sa nang ipakita. Naaga ni laing account number nga pangayoon or ihatag, ayaw mo og tuwa na. Scammer na sila, no? So kanindot nga nag-anam nagkahalin ang atong mga slots. Hopefully,
mubarog na sad ang mga mas makapalig-on o mas makapadasig nga mga struktura para ang atong parokya o ang simbahan malambuon o mukuyanap ngadto sa laing katawhan. Mubaha ang living water. Nindog na ta para sa pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sud-unga nga maluluy-on ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo pagkahayag-away pagkapangalong dan atong katandahang sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo nga naa kaninyo Manaw sa kanin. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.